lalaki nga niuli sa pitaka atol sa FB Live ni Kapitan Dudong Bukol, voluntaryong nagpakustodiya sa kapulisan. Hello guys, so dungog kaayo karon no sa social media ug kung tinuod ba kaha ni nga katong na ay lalaki no nga niuli sa pitaka no atol sa FB Live ni Kapitan Bukol no sa wala pa siya gipusil no sa mga salarin. Okay, so siya mismo kuno ang niboluntaryo ug pakustodiya sa iyahang kaugalingon ngadto sa kapulisan. Tan-awan ninyo ni nga post guys. So, kung ikaw ba no ma-involve og ingon ani no nga klase nga krimen no, dili man ta kaingon nga si tatay no ang usa sa mga giingon nila nga sinugo no para nga dili kuno mulihok si kapitan no. Pero dili ta ka-judge or kahukom no. So siguro si tatay niadto gid siya no sa kapulisan para na lang pud sa safety sa iyang kinabuhi kay daghan gyud kaayo pud ang medyo murag naghusga niya. Pero samtang naglakaw pa no, naglawig pa ang investigasyon, so wala tay katungod nga maghukom ni tatay.